Pag-asa ni butyag nga ang Tropical Depression Queenie gikatakdang maglandfall sa Surigao del Sur karong hapon ug mulatas sa Northern Mindanao karong gabii. Kauban nato karon si Al Kiblat gikan sa Pag-asa Mactan. Sir Kiblat, asa na karon ang bagyo ug unsa nga mga lugar ang ubos sa storm warning signal? Ano karon atong weather bulletin number 2 may tungod sa bagyong Queenie under the category of tropical depression. Ato ning gi-issue ganina alas 10:30. Sa buntag, balido para broadcast ang tudong unya sa alas 5 sa hapon. Ang Tropical Depression Queenie, nagmintinar ka ni siyang gikusgon o padayong nagalihok, padulong ditong dapita sa silangang bahin sa Mindanao. Ganinang alas 10 sa buntag, ang sentro sa mga Tropical Depression Queenie, ibanabana base sa itong available data, dunay gilayon 210 kilometros silangang bahin sa Hinatuan, Surigao del Sur. Coordinates 8.6 degrees north latitude, 128.2 degrees east longitude. Dunay gikuskon nga hangin haduol siyang sentro nga mabot og 45 kilometros matagtak na. Ini gipaabot nga mulihok sa direksyong kasadpan sa gikusgon nga 24 kilometros matagtak na. Ug dili nimo sabi ang lihok yang gikusgon og iyang direksyon, kining Tropical Depression Queenie ato ning gipaabot nga mulandfall dito sa Surigao del Sur karong hapon o mutadlas kini sa amihanang Mindanao karong gabii. Ug ugma sa buntag ato ning ipaabot nga dunay gilayon 35 kilometros amihanang bahin sa Dipolog City o 105 kilometers kasadpan bahin sa Puerto Princesa by Friday morning. Ug tungod dining kalambuan, dunay tay signal number 1 nga gipaepekto sa lugar sa mga Visayas, Southern Leyte, Bohol, Southern Cebu, Negros Oriental, Southern Negros Occidental, and Siquijor. Sa Mindanao, dapit ang signal number 1 i-issue sa Surigao del Norte, lakip na ang Siargao Island, Surigao del Sur, Agusan del Norte, Agusan del Sur, Davao del Norte, Davao Oriental, Compostela Valley, Dinagat Province, Camiguin, Misamis Oriental, Misamis Occidental, Bukidnon o Zamboanga del Norte. Ang ulan nga mahimong mamugna nganing mga tropical depression pwede kini moabot og sitting adto na sa 15 mm matagtak na o ato na ning gikategorya og kasarangan ngadto na sa kusog nga mga pag-ulan duol o within sa iyang diametro nga moabot og 300 kilometers. Ang mga residente nga nasa mababa nga lugar o mga mountainous areas sa probinsya nag-isyuhan og public storm warning signal number 1 katong gisgutan nako ganiha. O uyon pang ubang bahin sa Mindanao mag-alerto sa posibleng pagbaha o dahili sa yuta. Ingon man ang mga sakinang pangdagat ng mga gagmay atong giabisuhan labi na dapit sa silangang bahin sa Visayas ug Mindanao nga dili usa mulawig kay sa posibleng dagko nga balod nga mabot kini 4 ngadto sa 5 metros ang gitason. Ang Public and Disaster Risk Reduction Management nga concern atong giabisuhan nga pag mugna o mga lakang o magbantay sa next bulletin nato nga issue karong alas 5 sa hapon karong adlaw. Mao kadto atong severe weather bulletin number 2 may tungod sa Tropical Depression Queenie sa buhatan Pag-asa Visayas. Al Kiblat, maayong adlaw. Daghang salamat Sir Al Kiblat gikan sa Pag-asa Mactan.